Sa ngalan samahan ko sa nakong sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiyusa sa Espiritu Santo, manaka ninyo. Manawasa. Mga isunuban sa mahal nga Ben Maria nga puno sa grasya, ug diha usab sa kaputli sa kasing-kasing, atong salugon kini santos nga misa, alang sa atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan. O pangayoon nato sa Ginoo nga unta yang itugot nga makakita kita sa misteryo sa atong kaluwasan nga ang gipadayag dining santos nga misa. Dili lang kay makadungog kita sa mao nga kamaturan, kundi ato sa kining makita pinagi sa atong mga mata sa pagtuo. Ug aron mandam kita sa pagsaulog ni santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Karong adlaw ato day nga gihandom si Santa Isabel sa Hungaria, usa ka religyosa. Magampo kita. O Diyos, nga nagasa kang Santa Isabel sa pagila o pagpasaynog kang Kristo, diha sa mga kabus, ihatag ka namo tungo sa iyang pangama, nga ulay puwas nga gugma, makalagan kami sa mga pobre o sa mga nagantos, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon sa Makabeyo. Ang daotang hari sa Antioco Epiphanes, anak ni Haring Antioco III sa Syria, mo'y usa ka kaliwat sa usa sa mga general ni Alejandro. Si Antioco Epiphanes nahimong usa ka patinga nga priso didto sa Roma. Sa wala pa siya mahimong hari sa Syria, sa tuig usa ka gatos o katluag 7. Niadtong panahona, may mitungha didto sa yuta sa Israel nga usa ka pundok sa mga mabudhion nga mga Hudeyo nga walay pagtagad sa balaod ug maoy nagdaldal sa daghan sa among katawhan. Miingon sila, makigsabot lang kita sa mga dili Hudeyo, kaya atong pagdumili sa pagpakig-abin kanila walay kaayuhan nga midangat kanato kundili kagubot.
Kining hunahunaa, giuyuhan sa daghang mga tao, ug ang uban kanila, hilabihan kadasig, mahitungod niini, nga miadto sila sa hari, ug nakadawat gikan kaniya, ug pagtugot, aron magsunod sila sa mga batasan sa mga dili Hudeyo. Nagtukod sila didto sa Jerusalem, ug sa usa ka estadyum sama ni adtong didto sa mga syudad nga Griego. Nagpaopera sila aron pagtago sa ilang pagkatinuli o gibiyaan nila ang balaan nga kasabutan. Og nakig-uban-uban sila sa mga dili Hudeyo og naghimo sila sa tanang matang sa dautan. Unya, si Antikon nakanaog og usa ka kasuguan nga ang tanang mga nasod sa iyang imperyo kinahanglan mubiya sa iyang kaugalingong mga batasan o kinahanglan mahimong usa ka katawhan. Ang tanan mga dili Hudeyo o bisan daghan sa mga Israelita miduko niining kasuguuna. Ilang gisunod ang relihiyon opisyal nga pangano ug naghalad silag mga sakripisyo ngadto sa mga Diyos-Diyos ug wala na sila magtuman sa adlaw nga ipagpahulay. Sa ikanapulog 5 ka adlaw sa bulan sa Kislab sa tuig 100 o kapan-atag 5, si Hari Antioco nagbutang sa ang makalilisang nga talan-awon dito sa altar sa templo. Igitukod ang mga altar nga pagano dito sa mga lungsod sa tibuok nga Judea. Gihalad ang mga sakripisyo nga pagano at ubangan sa mga kabalayan o dito sa mga kadalanan. Ang bisan unsang mga basahon sa balaod nga hikaplagan, gigisi o gisunog. O bisan kinsang hisakpan nga dagdalag usa ka hulad sa balaan nga mga basahon o nagtuman sa mga balaod, gipapatay sa sugo sa hari. Apan, daghang mga tao sa Israel malig-ong misukol sa kasuguan sa hari og nagdumili sa pagkaon sa kalanon nga mahugaw sumala sa seremonyas. Gipalabi nila ang pagkamatay kaysa pagsupak sa balaan nga kasabutan o sa pagkaon sa dili malinis nga kalanon ug daghan ang namatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Tagay ako kinabuhi Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Tagay ako kinabuhi Ginoo, ug tumanon puno ako sa kalago tungod sa tao nga dautan nga may biya sa imong palaot. Bisan nagkapos ako sa litag sa dautan, wala na ako'y kalimti ang imong balaod. Kaya kinabuhi mo,
Giluwasa ko sa daog-daog sa mga tao, aron bantayan ko ang imong mga suko. Kinasmagan ako sa mga daotang manggugukod, nga layo sa imong balaod. Ang kaluwasan halayo ra sa mga makasasala, kay wala sila mangita sa imong mga kasukuan. Giluod ako pagtanaw sa mga mitalikod kanimo, kay wala man sila bantay ang imong saan. Ang ginumanaka ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagaduol na si Jesus sa Jericho, mayo sa kabuta, nga naglingkod ug nagpakilimos diya sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa ba kini? Si Jesus nga taga Nazaret milabay, mingon sila kaniya. Unya misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy taon ako. Tungod ini, gikasabaan siya sa mga tao nga naguna o gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy taon ako. Busa mihunong si Jesus o misugo ngang buta dadon nga to kaniya. Sa nedol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Nitubag siya, Sir, gusto ako nga makakita pag-usap. O ginan siya ni Jesus, makakita ka. Ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. O diha nakakita siya, ug misunod kang Hesus, ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita nini sa mga tao, bidayeg silang tanan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Diha ba yung mga panahon sa atong kinabuhi maigsuon nga atong kinabuhi naputos sa kangit-ngit? Diha ba yung mga panahon nga maglisod kita sa pagkakita o kahayag o kaluwasan sa atong mangit-ngit o malisod nga kahimtang?
Samtang na malandong ko ano yung mga isuon, nakapanamin ko. Huwag mo'y nakita na ako kung galingon ba. Kami mga pari, manggod may isuon, bisan kung nakadawat mi sa grasyas pagkapari ni Kristo. Wala usab kini magpasabot nga dili kami mupati o kangit-ngit o kalisod sa pagpangalagad isipari. Kay bisan kung na ang grasya, nagpabilin man lang gihapon ang among pagkatawhanon, ang among kahuyangan o kakulangan. There was a time in my ministry as a priest that I found myself in crisis. Grabe. It was an experience of burnout in the ministry. Nya sa akong kasinatian o sa ako pong hanibawan, kung doon ay experience of burnouts, kana bitawng mawagtangan, bitaw kang gana, marabag wa na'y lami ang kinabuhi ba. Kapoy, there's no more sense of direction and meaning sa mga kinabuhi. Wala na ang kadasig ba. These moments, kung di na to ubantayan, this will lead us to depression. Nga musod na ganyan ang depression magsuon, daghan na kay mga huna-huna nga dautan. No? Unya di nakakatuog, usay mapanik ka, matug ka, tunga-tunga sa kagabion, makamata ka. Unya, the situation becomes worse. Tungkay di nakatuog, mahadlok na puga nga pagkasunod gabi, maugyapon, di nakakatuog, mag-abot ang anxiety. That was my experience. But then again, may suon ba? Why di ko malimot sa Ginoo? Because even in that moment of darkness, in that moment when I no longer have the courage to pray and to even kneel down before the Blessed Sacrament, I force myself to pray before the Blessed Sacrament. Giduphan yun ako ang Blessed Sacrament. Duphan yun ako. Bisan wa na'y lami. Even in that darkest moment, giduphan yun ako ang Blessed Sacrament. O dito na kung nato. Tungod kay gusto na ako nga before the Blessed Sacrament in prostration ba. Kaya akong gibuhat, akong gi-reenact on the day of my ordination. Diin, mi prostrate ko tabangas sa simbahan ba. Hoping and believing that the grace of my priesthood will give me the courage to move on. Bisan pa man nga at that moment, there was no consolation. What again? My only consolation is my hope that God is present in the Blessed Sacrament. Believing that He is there. He's alive. And indeed, God is alive. I was able to move on.
not on my own strength, but on the power of God. Muna makaingon ko nga, the Lord is my strength, the Lord is my shepherd. He is my hope, He is my strength, He is my consolation. Muna mga isuon, na ipanahon yun nga kita mabutaan yun sa itong pagtuo. Makadungog, ikaw lang tayo makadungog sa puong sa Ginoo. Pero di ta kakita siyang presensya. Di ta kakita. Sama ning usa ka butal. No? Makadungog siya sa magkasikas ng palibot. Pero igo lang siyang makadungog. Pero agil siya makakita kang Kristo. Pero the knowledge coming from the people outside of Him, yaningon sa iya, it is Jesus of Nazareth. It was enough for Him, more than enough for Him. No? To shout, no? Singgit, Jesus, nga taga Nazareth. Kaluy tahon ako. It's really very good mga isu. May ka na sa ito ang kwan. That we can identify ourselves. Nga makita nato atong kagalingon, nining usa ka buta. Kaya doon ay mga panahon nga ingon ana ta o kahimtang. Nga doon na tayo panginahanglan Diyos Ginoo. Nakanindot mga isuon, mao ni ang ako ang insights and realization. Walay kangit-ngit nga dili masunlad sa kahayag ni Kristo. Walay kalisod nga dili masudlan sing grasya. Because the love of God for us is more powerful than our darkness. His love for us is more powerful than our pain. Ug mao kini siya mga isu. Ang atong makita din ni Santos nga Misa, the mystery behind the Eucharist is the love of God for us. His love is more powerful than our pain, than our darkness, than our struggle. There's only one thing that we need to ask the Lord. Sa diha nga nugtaan na ang Ginoo, unsa man ang gusto nimo nga buhaton ko kanimo. Sir, Ginoo, gusto unta ako nga makakita kanimo. Gusto ako, Ginoo, nga makakita sa imong presensya dinhi sa Santos nga Misa. Dili lang kay makadungog ko sa imong pulong, kundi makakita pug ko sa imong makaluwas nga gahom diya sa Santos nga Misa.
ang imong gahom, ang imong gugma, nga mo'y magkapahimo sa pan o pino ngadto sa imong lawas ug dugo. Mao na itong pangayoon, may isuon. Kay usahay buta ta. Buta gyud ta. Makadungog ta sa pulong sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. Pero dili ta makakita sa iyang real presence in the Eucharist. Kulang usa. Kulang po ta ang dapita ba? Muna pangayoon nato sa Ginoo. Himo nato nga pag-ampo. Kining gipangayo nining usa ka buta. Gusto unta ako nga makita pag-usap. Muna itong pangayoon sa Ginoo. Ginoo, nakadungog na ko sa mga pulong. Sama ning usa ka buta, nakadungog, pero di siya makakita. Makadungog ta sa pulong sa Ginoo, pero di ta kakita sa buhing presensya sa Santos nga Misa. Kabus kita sa mga matas pagtuo. Muna pangayoon nato sa Ginoo may suon. Ginoo, dili lang unta nga makadungog ko sa imong buhi nga pulong, kundi itugot usab Ginoo nga makakita ko sa imong makaluluwas nga gahom, sa imong gugma diya sa Santos nga Misa, nga mo'y nakapahimo sa pan ug bino ngadto sa imong mahal nga lawas ug dugo ug igo na kayo na kanako, alang kanako Ginoo. Pangayoon nato sa Dios nga bukhon niya nga to mga mata aron tataw makita nato ang iyang dalan o makasunod kita kaniya sa tibok natong kasing-kasing. Magampo kita Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga ang mga nangulo sa simbahan pinaagi sa ilang mapabsanong pagkinabuhi, magtultol ka nato ngadto sa Dios nga Amahan sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga pinaagi sa atong mabinationg mga buhat, kanunay natong pangitaon sila nga gitamay, isalikway o wala higugmaa sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga sama sa buta didto sa Jericho, ato untang mabatunan ang ligong pagsalig sa makaalim nga presensya ni Jesus, ug musunod kita kaniya diha sa dalan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagantos sa pagkabuta, makakaplag o kaayuhan o kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag.
nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo nga ang halangyong tifolo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nalagi kami sa imong kahayan. Nga ang mga nangamatay makadawat sa pahulaing dayon sa kahayag nga walay pagkapalong didto sa himaya sa Dios nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginudan agi kay mosong kahayan. Amahan nga nasa langit, puna kami sa mong gugma o iiway ang kangit-ngit gikan sa mong kinabuhi. Sa imong magpuyo kami diha sa kahayag ni Kristo imong anak, nga buhing hari man kanimo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon pagampo kamo, aron nang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. Tiwatan na sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga tungo. Alang sa pagdayag paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kang kapusalanan, ug sa tibuok niyang santo simbahan. O Ginoo, dawata mga halas sa imong katawhan, itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa lagong kaloy sa imong anak, maligon sa pagkugugma kanimo sa isigatawo, pinagis sa panigingnan sa imong mga santos, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nang Ginoo manaakan ninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Mamanagpayaw na magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos kamahan, Diyos nga tunhay magagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos, ug diha sa pagganti silang mga pahanungdan. Gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan o panag-ingnan diha silang kinabuhi. Abyan diha silang pagpakikuban kanamo, o panabang diha silang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi. Madagan kami nga madaugon o magkabot namo ban kanila ang dili malaya nga prumpuro nga simaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Og busa uban sa mga anghel o arkanghel, og sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaing diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasangkit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo.
Mipikas o mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og mingon. Dawata kini. O panginom kamo nga tanan kini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayan o pag-abanhaw ni Jesucristo. Nagahalad kami kanimo umahan, ning pahan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga matubang mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiyusan sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginamong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simulaw. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambis sa kinabuhintunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dry kung amo ikaw himayaw, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahal. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus sa pagdawang sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa Panginoon. Amahala, ngala sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong hinahanglan, matuman ang pagod, dinisayuta mayroon sa langit. Pagkalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, mapasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala ka namo.
ug dili mo kami tugyan sa panulan, inunualo sa kami sa datan. Mangayo kami kanimo, Ginoong mo kaming lawason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa mong kaluoy, malikay kami kanunay sa salagmalaw sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Agaw-ang himaya hangtod sa Ginoong Kristo, nag-iingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga salak na pagsalig sa mong simbahan, o sibo sa mong kabubuton, hatagi kami sa mong kalinaw kayo sa ikaw nga buik hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasat. Ipakita taong pag-inig sunay, pagdait manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ko angay mo kalangod kanimo, apan pamulo lamang umayo. Magampo kita. Ginoo, kami nga nakadawa sa sakramento sa kaluwasan ng ayos imong kaluoy. Tabangi kami sa pagsunod sa gugman ni Santa Isabel sa Hungaria. O pambita kami sa iyang himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Na Ginoo manaa ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Ama, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa atong dado ng gugma, kalinaw ni Kristo. salamat sa